Maayong adlaw kanyong tanan. So, welcome ta karon. Ang akong video karon guys. Mananaw ko og mga nagkalain-laing mga insekto dinhi sa bukid. Gimingaw ako sa mga nagkalain-laing insekto guys. So, ako na sang ipakita ninyo og ubani ko ninyo sa ako ang pagpangita karon og nagkalain-laing mga insekto. So, tana guys. Sa ko'y napalgir ng insekto guys. Insekto nga baying-baying. Kama. Insekto ukok. Wow, kaning batog color sa grasshopper. Pa siya pako. Balay pa siya. Lukso. Insekto nga grasshopper. Kamang. Insekto timos. Ay siya timos. Insekto baying-baying. Dako ka siya tiyan. Tiganakon. Insekto. Mura siya bako ka nga tag-as. Kadaghan sa mga insekto diri sa bukid. Lain po ni nga insekto. Ora-ora gyapon siya bako kang. Insekto nga spider. Nagdadasa. Yahang itlog. Di na ibuwag. Nyo guys. Buutan kay siya. Di gina ibuwag ang yahang itlog. Kadako sa spider. Hindi siya lain po nga klase sa grasshopper. Dagko kayo. Mga insektong grasshopper. Lain po nga insekto sa grasshopper. Kita mo uhipan guys. Ano siya uhipan? Tsa! Uhipan Ano siya uhipan? Laging din limaho ang butterfly. Ganahan gid siya. Saging dagko kayo. Kanindot sa butterfly. Simhot gid siya saging.